Gipangguba sa Davao City Police Office ang anaa sa 566 ka mga nakumpiskang nagkadayang klase sa burabura nga tambutso ug mga lantaka atol kana sa gipahigayong ceremonial destruction of modified mufflers and lantaka pasado alauna sa hapon ning milabayng adlaw sulod mismo sa DCPO headquarters. Naglangkob kini sa 296 ka mga burabura nga tambutso ug 270 niini ang mga nakumpiskang lantaka. Sumala ni DCPO Acting City Director Police Colonel Manan Muarip, kini ang resulta sa gipakusgang kampanya sa buhatan batok sa maong mga butang nga sagad ng katud og kasaba ug kahasol sa komunidad isip tubag usab sa kasagarang mga mulo sa matag barangay officials sa Davao City. With that, we congratulate commanders on the ground, no? Particularly station commanders. Then, nagpasalamat din tayo sa mga barangay chairman. Kasi sa lahat ng visitation ko sa barangay, na pulong-pulong ko sa kanila, ang lagi nilang reklamo, sumbong, yung ingay ng ganitong mga muffler. So, nag-initiate tayo. Then, yung last week nga of December at saka itong first week of January, inoperatean natin yun at nakakuha tayo ng ganito. And hoping tuloy-tuloy ito dahil hindi naman tayo pwedeng magpabaya. Gibutyag nga dako og nahimong kontribusyon sa mga nakumpiskang bura-bura mao ang operasyon sa Traffic Enforcement Unit sa DCPO. Gisundan kini sa Turil Police Station ug Kalinan Police Station kansang mga lugar na sayrang sagad na nukad ang daghang reklamo niini. Samtang nagunasab ang Turil Police Station sa pinakadaghang nakumpiska nga lantaka, gisundan kini sa Talumo Police Station ug Maa Police Station. Subay sa gipakusgang kampanya sa DCPO batok niini, pahimangno ni Muarip sa mga nagagama ug bura-bura nga tambutso sa syudad. One thing din, inutusan na rin natin yung ating mga station commanders, i-identify nila yung gumagawa nitong muffler, yung sinong gumagawa mismo, kausapin yon, pagsabihan na bawal. At pag pinatuloy nila yon, then we will recommend the closure of their establishment through the city government. Ang tingog ni DCPO Acting City Director Police Colonel Manan Muarip. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Xanthone Vitamin C. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.